Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. Salamat nga naulian ka na, ma'am. Ikaw? Imo kong gitabang? Nalimot ka sa akong gibuhat nimo dito sa ospital? Oh, wa ka ba makailan ako? Nakailaman. Tinuod? Ari una ta sa Dublin. Tingalig sakda pantag mga sakyanan. Musugot ka nga akong gunitan. Ako'y gunit nimo. Dali, magpadaplin ta. Lingkod una, ma'am. Wa pa nimo matubag ang akong pangutana. Ang hain man adto. Nakaila ka man kaha nako. Nganong wa man lang ko nimo pasagdi nga matumba. Tingali, mahimong maliksan pa ko. Kung ikaw pa ang akong inahan, unya gipasagdan ka lang sa nakakita sa imong kahimtang. Ako gyung kasilagan ang wa mo tapang nimo. Gitabangan ka nako. Kay inahan ka. Mahal ko kayo ang akong inahan. Buutan ka gidi ay. Mahimog, ihatod na lang ko nimo. Ha? Dili ka man kagusto may daotang mahitabo nako. Ihatod ko sa amo. Mahimo ba? Wa ka di ay kauban? Doon na baya. Pero nangita man ko kuglandong kay giinitan ko. Wa ko magtuo nga maabot ko sa dan. Mao ba? Mahimo bag ihatod ko nimo sa amo? Please? Asa mo itong pangitawas mama ni mo, boss? Ayaw ko sige pangutana anak Chukoy. Ay. Ikaw bitaw akong gipauban ni mama aron nga dili siya mauwahi. Nalipat na sa ka. Ang mama ni mo, sagway buot. Sam ka eh. Ay, saremos. Mo sa lagi, boss, sa init mo gayo. Basta nga maghinel ta padagan sa auto ha. Kinailan sa papadagan. Atong tanawon ang isigadaplin. Wa pa siya mo pasilong. Sige, boss. Ako nang pandaro ng auto. Sige. Nga nung di man ko pasudlon, ha? Mando sa presidente, sir. Usang presidente? Naa pa siyang office si Ma'am Alma. Dili pasamo. Gusto ko siyang ikasulti. Gusto kong sudyaan. Unsa iya gibuhat sa kong amahan, nga nung nalanding kini sa ospital. Sir. Wa may kagubot nga nahitabo din ganiha. Gago. Unsa ba gid, ha? Di gid ko nimo pasudlon. Sorry, gid kayo, sir. Alma! Alma, gawas niya! Sir. Ayaw pang iskandalo din Mapugos kong panawag og kapulisan kundi kabubiya din Tingnan ang inyong presidente, ha? Tingalig lukpon ko kining inyong building sa bastos niya litrato! Sir. Maoni ang among bay. Kauban ko din si Ronel. Ha? Dali. Arita sa sod. Doon ako isorpresa nimo. Sorpresa? Dali. Sunod na ako. Aron nimo makita ang giingon akong sorpresa. Dali, Nopi. Imo kong gisampit sa akong hana. Nahibong ka nga nung dili na bagagnaong ang akong kisangpit nimo.
Pasaylo ako. Ma'am, Dili day tinuod nga first impression is lasting. Dali, Nobi. Doon ako ipakita nimo. ma'am, Tanawa sa bungbong. litrato na namong duha ni Laki? Gidana ni Ronel. O giyang gipahimutang sa bungbong dinhi sa among sala. Tingali, nagpaabot si Ronel nga musinggit ko. Sa higayon nga makita ko ang maong litrato. Pero, wa ko ka na mahimo. Kay murabag may magnet ang mga mata sa bata nga mitutok nako. Unsa? Ako gidi ay siyang apo. Nobi, pasaylo ako sa akong pagdaog-daog nimo. Tinuod gidi ay ang gisulti ni Ronel. Nga kun ikauban ka lang nako, mausap gyud ang akong pag-ilan nimo. Nasayop gidi ay ko. Ituyok yung ranaw na ako da. Ay, doon naman di ko igdaan na din sa akong office. Ano yan sa akong tug? Klitse ba niya eh. Tapos, tuyok naman ang building da. Okay na makaabot ko sa akong kamaan eh. I hate you, Jack Gabuya! Boss, huwag ganito makitis mama ni mo. Biyaan na to. Bahala na to siya. Guwang na bito to. Sukoy, Ay, di pala big serious na good boss. Saan kaya? Ato di pa ba? Ato, lakos 3%. ayaw. Nga. Asa mo ito pakita ko sa mama ni mo? Mupauli ako na ta. Oh, ikaw mo gagwa. Ano nung pauli mo nun ta? Ato na susihon kung wa ba siya muna sa pagpauli. Sige, Ritso Tasbay. Ah, ang imong pagbuot mo'y matuman, boss. Sige, God! Mo pauli na ka? Si Mama Ray akong gipabantay sa bata. Tingalig masugo si Mama nga nadugay ko. Mahimo bang makakita ko sa akong apo? Kuhan. Bisag ako'y moadto sa inyo. Aron lang makita nako ang akong apo. Sige, ma'am. Akong sultihan si Mama. Ako'y mahibawang mananghit sa imong gika-live-in nga tumboy. Sige, ma'am. Ato na lang ko. Ihatod ka nako sa gawas, Nobi. Ayaw na. Pahuway na lang hinuon, ma'am. Delia ang akong pangan. Mahimog imo na lang kung sangpiton ug Mama Delia. Mauwaw ko. Sige, ma'am. Ato na ko. Og salamat nga nakadugang di ay sa kaanindot sa inyong sala ang litrato namo ni Lucky. Kapila ka naman ako ing natsoks. Nga ayaw gyud pahubsi o gasolina ang sakyanan. Unto ko pa, si boss. Kung wa pa ko makabantay, nalahos na ta sa ato. O inigamit na itong balik sa auto, di na mo andar kay wa na gasolina. Sa ikaw mo tagisgot ng way buot ni mong mama, God. Sige, Ritson lang Tasbay. Pagkabantay. Ipaningot na hinoon ko na. Gusto ko mag-ilis. Aw, padoong na bito ta, boss. Laos na sinyo. Dali raman lagi ka na. Midali kong pauli, ma, kay murag nangurog ang akong kaunoran. Uwa ko magkasabot sa akong kipati. Unsa? Okay nga naman, unsa man di ay ka? May parehas magkunimog edad nga akong nakita. Nga murag katumbahon siya nga naglakaw daplin sa daan. Parehas na kong edad. Kamug yung idara, ma. Wa ka to ma-heat stroke? Maunay akong gikuyawan. Hinungdan nga midali og labang aron ako siyang matabangan. Maayo ang imong gibuhat, anak. Nahibaw ka ba? Kinsa tong akong gitabangan, ma? Ha? Nakaila ka? Ang inahan ni Ronel.
Unsa? Lagi ma, ang inahan ni Ronel nga maayo kaayong nangimaraot na ako. Kung iya ko makita, ngan dayon ko niyag pagagnahong. Nobe. Pero huwag ko magdahom sa iyang kibuhat kaniya. Iyan akong gisangpit sa akong han. Og mihangyo nga, ihatod ko siya sa ila. Nobe? Ma, dito sa ilang sala, akong nakita ang ako litrato nga nagkugos ni Lucky. Unsa? Huwag ko magkasabot sa akong gibati, ma. Labi na gyud sa dihang iya kong gigakos. Nadawat ka na sa inahan ni Ronel. Ronel, ako na gid siyang nakita. Akong gikauban og nakakita pa gid siya sa ilang litrato ni baby. Kinsa ma? Si Nubi! Unsa? Imong gikauban si Nubi? Og mianhi pa gyud siya sa ato? May anhi siya kay nagpauban ko. Masalamat. Salamat nga gipadayon mo dinhi sa ato ang inahan sa imong apo. Sakto ka gid sa imong gisulti, Ronel. Nga kung ikauban ko lang siya, makita gyud na ako ang bulawanon niyang hiyas. Kuhaon na to sila, Ronel. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!